Ever since the day that you went away, you've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers. Hi guys, good morning. Padung ko sa ubos kay mutanaw ko unsaon pag-ihaw sa baboy. Mo ni ang papa, hi pa. Pa. Mo to ang papa. Munaog ko ari sa ubos. Pero before ko munaog, matusakos ang paboritong alaga, si kalamay. Ahong kalamay. Kalamay? Good morning. Hey. Good morning. Ha? Ano mo na? Naligo na ang kalamay. Muni siya, basta kada buntag dyan siya nga ni. Ha? Diya siya, puni siya, type puni iroa ni. Kay, ang ija dani manggod iroa, kanang kuan, dili siya pakikamera. Ano na dyan, May? Ano sa May? May! Muni siya guys. Muni si kalamay, kani-kani. Hi kalamay. May, tanaw sa May. Di Janice mo tanaw. Tanaw ba kamera? Talawa na po ni kamera ni kalamayan ni. Ay, lingi siya, lingi. Di Janice siya mo lingi. Okay, May. So, makatura ta sa ubos kay kanang tanaw ko kung saan paghimo sa pag-ihaw sa baboy ha. Balik ako. Karon painit na mi padong na kunaog mo ni hagdanan na mo. Panaog. Tanaw ko unsaon pag ihaw o baboy. Diya. Mo ni ang mama. Ga vlog ko. Mo ni ang mama. Gapainit na sila og tubig para mag-ihaw na sa baboy. Unsaon pag duslak sa baboy. Muna siya. Na. Kani pwede po ni siya ipang-ispa ni mo. Ispa. Kani siya maoy. Kuhanan sa baboy. Tungtungan. Di ba to, maumang po ni, kanang gigamit ni mo gatuli, kas mairi na. Giipit ragtuan. Muna siya guys. Yan ang pag-ihaw og baboy. Tanaw raman taha. Baboy to, galubog pa. Ay butanaw dito sa ihawon di ayon sa kadako ag ilang ihawon. Tuon sa naho ha. Padong ko sa baboy. Hi guys, dibalik na ko dera oh. Dara ag baboy oh. Dagko kadyo. Hi. Hello. Baboy. Ka-cute ba ni? Kani si Jam siguro maoy 101 kilos. Kani si Jam maoy 93. Uy, Ginoo ka kamagko ba ninyo? Basta may itong last wish, may hawo naman mo. Hala, nanagan sila. Pagkabaw sa last wish nila. Nanagan oh, ni barog na. Barog po ko kay ambakan ko. Isid na. Pero kaning iro awa nilabot sa ihaw ha. Makukadyo. Ay, waiti. Kakid naman ka waiti. Taas pa man ka na waiti. Waiti. Gasabu-sabu. Kuan man ni kaning iro apo dinatag ra ni siya sa aghatag ani wa kay baw nga naa si Jay mix nga. Baon sa ni siya kanang pitbull man kuno ni. Sa kaingan aghatag ug askal ra. Unsa? Jang mata ani, jang mga eyelid, puwa kaadyo, puwa murag sabu. Puwa always puwa oh. Pakita sa waite. Pakita sa imong mata na, mo na ijang mata na. Ijang mata oh.
uwa. Magiwawon manggod po ni. Siya na po ko yung mga iring dadari da. Siya kang paboritong mingming da. Lungpot, come to mommy. Very good. Lungpot. Lungpot. Kaning iring hadlukan dyan na siya og bagyo. Bagyo dyan na dyan kahadlukan. Bao. Ay, lungpot. Mingaw kang mami, lungpot. Mingaw kang mami, lungpot. Gimingaw kang mami. Sige, magbalik na ko guys ha. Magbalik na ko. Guys, karon kanang padung na sila mag-ihaw guys. Luoy ag baboy guys oh. Sila mami. Nawa, gagudjud na sila guys oh. Nilubog. Wa siya magpakuha. Makubuyag guys oh. Asa day uslik day ay. Ngana oh, ngana pagkuan sa mga baboy oh. Terus ganda sa bay. Nalubog na na. Kasabot siya guys, may ihawon na siya muna na tanawa. Gapaghay-gahi siya guys. Kaluoy sa baboy. Luoy kadyo baboy guys. Bugat kadyo na siya guys. Kaya kuhan man na siya ka kilo. 93 ka kilo. Matabang og duha ray muhi. Mukuan na na guys kanang ngayon na mo ihaw. Muni siya ang para dato para ihaw. Lubog ang iro ang baboy oh. Lubog siya guys, nilubog. Gihangak. Gihangak ang baboy. Tao po gihangak.
Hilom na guys, hilom. Karon guys, gibutang na ang baboy sa ihawanan, gibutang na ang baboy, kaluoy sa baboy. Iwik-iwik. Anja ang tigsaud sa dugo, ready na. Asa man nagkuan dugo? Kadto? Ari ko, ari. Balin. Balin, balin. Balin. Balin ko. Ne. Oh. Nah, guys. Nag-ihaw na sugod. Ang budik de. Budik de. Sa dili pa day kuanon ko no, bason pa kuno tubig. Ato paliguon pa day na. Liguon pa day na. Magligo pa day una. Kisa man ang iring niabot na may umang kuripot. Tinas lungkot. Lungkot si Didi. Nanapoy bunga ag mayaban na oh. Sakto na ron. Kana na, wa di pa nagbuwang na. Saging na. Saba na. Hindi na sab siya tapos buwang na alingin sa pagpusuan ng tuyo. Puso na kanang bula-bula. Okay, Hindi na din ako on. pwede nga kayo pan sa ban, i-check ng dyan. Lagi pwede na din ako on ng puso ah. Kung kaya mo po pa ganit, baka na ganit. Lamin na sa bula-bulahon. Guys, ang puso, lamin ang bula-bulahon. Saging lang ang may puso. Kani si Boy Tito, hi Tets. Hey, hi. Katong gablo si Will Smith, hi. Okay yun? Okay pa mo? Okay pa Brad. Tingnan Brad, ano ka sa YouTube Brad? Asa di imo? Ito, kapitas, ano? Buhaton na sa tingin. Giligo na guys, giligo na. Along. Sugod na kog sahod guys. Ina kog sahod na ha. Sahod na kog dugo guys. Hagop na guys, hagop na. Limpa pa niya, hindi na. Puso ko mo yung tayo. Masih. Ika pa rin mo ng tubo.
Lisod ka dyan guys, oh, nilimbag pa. Basta kayo nga. Huwag na malalas na. Basta iba yan. Pabos. Ayan po. Basta ibalimbaga. Sinawa. Magjapo. Yung matendo. Nakukulo. Di dyan lalim guys, oh. Awa. Kadugo. Oh. Okay, ang baboy. Na mo na dugo sa baboy. Mailhan na dahil hapit na mamatay ang baboy guys ay nag-ihaw kay muhagok kuno. Dala ka din. Ilusot ka ko. Easy. Grabe. Kisgan ka dyan kuno guys. Diba daga po sa hangbong? Looy. Looy sa baboy. Ano yan? Okay Dara guys. Okay na guys. Muna ijang kadaghan sa ijang dugo guys. Oh. Kana, hapit si dyan mo isa kakaldirin sa kadaghan ni dyan. Muna pinakadako nga baboy. 101 kilo si dyan. Pero mo ni kadaghan na si ijang dugo. Ha? Hapit mo ito nga. Napad dyan na dugo sa ilaw. Laki mo. Mas kasgana, kay dako mo na. Yung sure, yung asal yung sa ate ilang adway. Way git. Mayos. Ano, iambok. Amo pa ka nakabuga na. May kami na kini kabugo gini. Kuan dita kini tabang. Ikuan, aldi. Tabang ka siya. Pwede matabang na o, yung kuan. Oo. Pila na, Ano, duwa daw na silso? katao, tulo, di pa igo, di pa tabang na. Itas daw siya sa pinilo. Sa pinilo ka po rin kanina kung makasarap na ko. Ang manok, may pinang, kapina na na. Kana. Hindi pa itong nasubad gahapon matulis. Mani karon guys. Yan na, naluoy kadyo ang baboy. Ano siya taga-ihaw. Kiskisa na po na si Jaron guys. Liguan gihapon na pero ang iligo na kanang init na nga tubig. Init na nga tubig si Jay iligo guys para dali ra siya kiskisan. Balik ra ko guys ha. Guys, nagsugod nagbutang og ininit. Ano ni siya og butang na sila og ininit. Ininit tubig na nagibutang kay maghinlo na sila. Kiskisa na na. Nga na dahil sa paghinlo, pag-ihaw o baboy. Ano yun, kay wow, nilang asa ito na may uban nga marumaro bitaw nga kanang magbaligya sila og baboy tapos sila nga timbangon na pagkaugma ilang at tuwaan og daghan pagkagabi para inig ka buntag dako na kadyo jang timbang pero ang sudi ay dadto pagkaon ra may kadako ang inig timbang arang bugatan ja kuan kanang naay arang bugatan inig timbang ja inig ihaw ang sud gamay ra mo nang kasagaran ni nga na gadyod o magbalik ja og baboy di dyan na tuwaan pagkagabi kung makabaw sila nga kwaon ni kabuntag di man tanan di man pariha tanan tao na may mga tao po nga na lagi
Kani si Ja, wajud si Ja tuwai pagkagabi. Way sud jang tijan. Kasan ini. Kasan. Na, tanawag, gasugod na sila kiskis. Muna bagong matadiro. Naputi. Naputi na ang baboy. Oh, muna na siya guys. Nagumanda na guys. Wana, hiwaon na siya guys. Kabaw naman mong sa paghiwa. So, this video will end. Bye-bye! Dito, guwapuhon. Repet. Be, wara. Wara. Tito, guwapuhon. Be, kamot. Tama, tito, guwapuhon. Kasi minuto, be init. Tingnan mo, katagaan mo.